National Heroes Day karong adlaw, dili lang ang mga bayani nga miula silang dugo aron makaangkon ang kaugalingnan sa nasod, apan gihandom usab ang mga buhi nga andam usab mobuhi sa ilang kinabuhi alang sa kaluwasan sa uban. Sama na lang sa mga frontliners nga nakatampo sa pagpaubo sa COVID cases dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Sila masakop sa Philippine National Police gikan sa Region 6 ug Region 8 nga miabag sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo dihang nabutang sa epicenter sa coronavirus ang syudad. Gitahasan sila sa pagpatuman sa health protocol aron masumpo ang pagkuyanap sa COVID-19 ug makabot ang flattening the curve. Wala man hingpit mabuntog ang COVID-19 apan mopauli sila sa ilang dapit baon ang kalampusan kay nakatampo man sila sa pagminos sa mga kaso. Nining pagtimaan sa adlaw sa mga bayani, sila ang mga buhing bayani, mga frontliners sa Philippine National Police nga nakahatag og kampo sa pagpatuman sa quarantine protocol nining panahon sa pandemya busa. Angayan lang nahatagan nato sila sa ato ang pagsaludo ug pagpasalamat. Abot nato na dito, nagapoy kuan siguro nga ang suwato nakatunan dire, pwede gyapon nato ma-apply karon labi na nga ni nagkataas sa ang mga positive cases dito sa doon. Sa ilang pagbiya sa Sugbo, bitbit nila ang pasidungog sa dakbayan sa Sugbo isip mga bag-ong bayani. And to these officers and all of us, all of you, I consider you as our modern day heroes of today as we celebrate National Heroes Day. Samtang ipanayag sa Police Regional Office 7 Director, posibleng idestino na usab ang mga pulis sa ubang rehiyon din misaka ang mga kaso sa COVID-19. The presence of PRO 6 and PRO 8 Police Officers Augmentation Force in Cebu City has contributed to the full manpower which complemented the requirements of our QRTs, QCPs, and alert teams for COVID-19. Sa mga bagong bayani nga nakigbatok sa dili makitang kaaway, saludo kami. Kauban si Marlon Mirgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.